Maayong adlaw kanyong tanan ning mga suking tigpaminawan ning tolmanon ang mga tuod sa gagahapon. Bisaya ka ba? Mahilig ka ba og drama? Pues paminaw sa ni mga tuod sa kagahapon kaagi sa usa ka lalaki nga gitagan og duwa og kinabuhi ni drama ni Sandro. Mga tuod sa kagahapon. Handumanan sa usa ka awit. Unsa? Magigbuwagan ako. Ah, Alberto. Pero, Delia, mabdos man ka. Unsaon man ang bata. Ah, may akong plano. Hinig, panganak na ko. Ihatag na ko ang nimong bata. Unsa? Tuwa na lang kabuhan ang paputon mga anak na ko. Pero, Delia, di ka maluoy sa bata. Di ka pa ko handam nga, may na. Eh, ikaw mo'y nakaingon nga, nagpa ang akong kinabuhi. Unsa to? Ako? Pwede. Okay, ano? Titinuhan. O ikaw. Nga, unsa? Nga ikaw ang inumta. Nalaunan ko sa akong eskwela. Kaya mo ko gipamatos. Time Paragon. Ako na pa ang naikos nahitabo na to. Ikaw man sa di ba? Maong ayaw blame na ko ang tanan. Kay binuhatan na itong duha. Ah, basta. Kuha ng bata ni panganak na ako. Pagkauman, ayaw na ako pakita na ako. Unsa? Ma, okay ra ba nga? Kamuray mo ba sa ako anak? Kung muskwil akong matrabaho na ko. Ay, okay anak ko eh. Huwag problema na mo ni papa nimo. Salamat ma. Pero nak, kaya ba nimo? Ah, kayawan ma. Wala mo ko'y mahimo. Niya naman eh. Unsa man dahil sulti sa mga ginikanan ni Delia og niya mismo. Wa ko na sila obligasyon sa bata ma. Kaya ako kuno ang lalaki. Oh, unsa? Oy, unsa gud taon na sila? Wa nila huna-huna ang nga dugusan nila ang naglatay sa kugatan sa ako nga po. Okay ra ma oy. Pasagtan lang nato. Ay, o nahala sige. Pahaway una dito kay mutrabo na sa kaon niya. Bert! Bert! Oy, kumusta naman ka? Karon pa man ka suroy din he. Lagi bay. Saan? Duwa ta? Di sa ko bay kay si mama ra bay ang nagbantay sa ako anak. Unsa man siya oy? Sukad lang nga namahan na ka no? Nagkanakag na usab. Saan man nga naan mo ko'y obligasyon bay. Okay ra man gud nang maglingaw-lingaw ka basta mingko man sab ka sa imong obligasyon. Ah, bay, mo ba? Oh, kadugay pa ni mong nauli. Din ka manggikan. Ah, dito ko subay sa akong classmate pa, nga si Puloy. Ah, Alberto. Murag sa kunso naman ang imong sigig laglag magabi. Murag nakalimtan na nimo nga anak-anak nga nagpapot nimo. Pa, gilingulingaw mo ko nako ang akong kagalingon. Namay ko sa panahon nga, wala ko malingaw ang akong kagalingon sa gamay pa si Junior. Pero, nak, karon nga, dako-dako na siya. Gusto ko nga mo-relax, mamagi din eh. Dautan ba din pa? Di man sa ingon. Pero unta, ayaw kalimot nga anak. Akay anak nga nakinanglan pa di mo. Bye, Puloy. Salamat ha. Hubugag yun ako. Bye. Uy, problema, ikaw pa. Salamat sa pag-atod ha, Ambing. Sige, bay. Ari na ko, ha? Berto, hubog na ka nga ni uli ha. Ba, pasagdan na lang gud ko ning akong paglinguling-agod. Pasagdan? Nga napasagdan sa nimo ang imong anak. Unsa, napasagdan pa nga. Di pa dahil magyapon ko nga nisuporta sa iyong mga kinahanglan. Pero ang imo presensya ang iyang giginahanglan. Amahan ka niya. Ah, salamat. Pa, inom, inom pa, inom. Ah, human ako. Tagaan na pa, tagaan na. Human na lagi ko. Gaya bali mo ko, uy. Gipainom na kanay ka. O sige, pagyaw-yaw niya. Bisan hupog ko. Hay ting akong pagdungog ha. Oo, unsa ba? Noon sa ka man ha? Huwag ka may paki unsa ipat unsa imong anak. Di pa, tungod aning bata pa. Unta. Nabuhat na nako ang pagustong buhaton. Berto! Sorry pa. Sorry. Nakaendang ko. Ay, na. Okay naman ang mamaway ka ng butang. Nga, imong na-miss niya tong batanong ka pa. Opa. Pero unta, ayaw kalimtin ng mga tao nga importante ni mo. Oo pa. Paselo ako ninyo. Ah. Sa kalugay sa panahon, karon ka lang napakita. Nagibago. Nadagang kong pagkuwang sa atong anak. Mao niya ako arong makapaway ko niya. Mag-asag naong nimo no. Berto, tagang ko natunggan nga istorya. Nga napasaglanan ni mo siya. Ay, mas maayo siguro nga. Alin na lang si Junior nako. Unsa ha? Kuya hugon nimo. Human sa tanan nimo gibuhat. Human nimo sa pagbiya niya. Namo. Sayo na nimo nga pasugdi ana. Berto, nagibago nga nagkasa ako nimo. Nagibago nga naglagot ka na ako. Huwag ka lang butang nga dili. Ta magsinabot. Pero unta, magsinabot ta isip kini ka na ni Junior. Ako ang nagpadako niya. Ako mo'y nagkalisod-isod aron masuportahan siya sa iyang makinahanglan. Ako ra ako. Pero napasaglan na nimo siya. Mao ba? Mao ni sulti niya nimo. Umalis siya utang kabubuton. O sige. Pag-uban mo, uglayas na din eh. Berto, Sir, ah, Papa Kunay, Agbito Jr., good morning. Maayos, sir. Ah, lingkod. Good morning, sad. Ah, salamat. Actually, the main reason why is about sa grades ni Agapito Jr. Nahibong lang ming kay may manunta ning bata. Dayon ni kalit lang nga nausab ang iyang attitude. Gisela lang kaming mga teachers niya sa iyang potential. He was doing good baya before, but now grabe ang changes. Ah, sir, mao ba? Ah, sige pa ba mo og istorya, sir? Kay ba baka sa iyang problema? Ah, kuan sir, sa una. Pero karon sir, tagsanan ako siya maistorya. Pero nabaya pirmi ang iyang lolo ug lola niya. Ah, okay mas maayo. Tingali nga istoryahan nimo ang imong anak, sir, since ikaw man ang papa niya. Ah, oo. Mao ka na akong buhaton. Basin madapa nato og fix ni. Basin unya dili siya maapil og graduate good. Ah, okay lang sir. Og salamat. Ah, nak, pwede ba musuhod? Ah, sud lang pa. Ah, tupad ko nimo ha. Ikaw sa man ka. Basa-basa kong libro pa. Nabalaka mo gud ko. Basin ko di ko makakaduit ron. Ah, okay, okay. Nahala, sige. Uban na lang nakakaroon. Basin niya na mo yung mga lakaw sa imong mga barkada pa. Okay raman. Maisulti nila nako nga. Mas maayo ko no nga. Ikaw na sad ang kainan ako sa akong oras. Ah, pa. Mao kato mga higala ang kaagi ni Berto nga taga Pardo, Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo ang awit nga naguluhan Through the Years. O kung pwede ba, guys, pwede ba mga ko ninyong suporta sa ako ang Facebook page official? Kung pwede pa-share sab sa ako ang video nga akong ma-upload karon para daghan sa makakita nini, ilabi na sa mga Bisaya, no, o ilabi na sa mga taga Bohol. Mga unta ko ninyong suporta kay taga Bohol man pud ko. Daghang salamat sa inyo. God bless. Ang nga, uy, naipit na ako ani. Lating katulad din man di ay daga masyuro na nga libang din is kasagbutan nga akong naani. Ah. Ang nga, uy, naipit na gud ko ani. Bitaw, daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong video. Inaot nga dili mo magsawa sa pagsuporta sa akong Facebook page official nga akong gidevelop pa kay dili pa man ko tanto maayo nga mo drama, ga practice pa man ko in town. Ang nga, uy, naipit na gid ko ani. Ang nga, uy, daghang salamat. Bye bye. Ang nga, uy.